Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Tanawan ninyo ang akong kagwapa o kasexy. Doon lang ako sa opisina ni Joshua. Good morning, ma'am. Morning. Si Joshua? May appointment ka with Mr. Dovan, ma'am? Huwag ka makailan ako? Sorry, ma'am, pero... You knew. Yes, ma'am. No wonder huwag ka makailan ako. Wasa ko makailan ni mo. O saan ka din eh? Assistant ko sa secretary ni Mr. Dovan, ma'am. Unsa? May assistant ang secretary ni Joshua? Kano talaga na mahitabo? Anyways, don't bother answering. Musunod ako sa opisina ni Joshua. Ay, sorry, ma'am, pero dili mahimo. Ayaw ko pugni. Girlfriend ko ni Joshua o kasluno na kami. So pahawa sa akong agianan kung dili ka gustong mapapha sa imong trabaho. Pero, ma'am... Don't touch me! Ay, makalagot pa ba yan ah? Nakaako rin siya sa pagpugong nako. It's as if makapugong sab siya. Ha? Huwag man lang ganit mahadlok ang akong giignan nga pangasawunon ako ni Joshua. Babe! Oh, shit! What are you doing? Emmy! Shit! Bullshit! Sir? Get up and leave! Yes, sir. No! Dili mo siya mahimong pagawson. Animal! Mao din inyong buhaton din sa opisina samtang wa ko! Diri animal! Ha? Animal ka! Mangingilong ka! Ha? Emmy! Emmy, buhi si Jassy! Buhi siya! No! Ibagnos ko ding naong inibagagnaw ni mo sekretarya! I said stop! Giwakli ko ni mo! Go, Jassy! Leave! Shit! Shit! Ayaw magbiya! Balik dire! Stop! No! Ayoko gunita! Ayoko guniti ha! Apaso na ko katong imong kabit! I said stop it! Ang sira kong buktan na yung lumbaga nga kong buktan! Sikit na Joshua! Moingon gani kong hunong! Hunong! Don't you dare make a scene din sa akong opisina, Emmy! Ngano? Wa pa ko'y katungod nga magwala sa akong nakita! Mga hayop mo! Dinigit mo naghimog milagros sa imong opisina sa imong kabit! Ha? Dili ko siya kabit kay dili ti ka asawa! Sama na ko sa imong asawa, Josh! Nagtipo na kita sa pagpuyo. Nagbuhat na kita sa mga butang nga ang magtiayon lang ang angay nga mabuhat. Blessing na lang sa simbahan ang nakuwang nato, Joshua! But technically, magtiayon na kita! No! You are nothing but my lover! Okay, lover talang ka! Wa kay katungod nga magwala! Bisan unsa pa akong buhaton din sa kaugalingon kong opisina! Nagkasabot ka ba? Wa! No! Huwag dili mahitabo mo sabot ko! Kay ako ka lang, Josh! Ako ka lang! Ayaw kong pagkatawa, Emmy. You think? Gipakatawa ta ka? I do think nga nagpakatawa ka na ko. I can't even stop myself from laughing. Joshua! Ako? Imo? Wala may. Your property? Huwag mo gani makapanag-iya usa ka kaangayuta. Imo na hinoon kong angkonon nga imong gipanag-iya. Damn it! Orag, nalumos ka na sa mga butang nga kung gihatag ka nimo, Emmy. Should I start cutting it down? Isa? Ah, yes! Ano ba kinahanglan pa man kung magpahibaw ni mo? When I could do it with just snap of my finger. Cause you are nothing but a leech sucking my richness! Josh! Get out! Josh, babe, magsulti na ta.
Dili mahimo mo biya ko nga. Wa pa kita magasulti og tarong. Ayaw ko kuhae og katungod nga mobati og selos kay mahal ta ka. Dili pa ba na igong hinungdan aron nga mga tungod ko? No. So get out. Babe! Babe! Get up, me, Emmy. Ayaw ko gaksa. Babe, please! Gawas na. Samtang nakapugong pa ko. Babe! My Babe! patience is running out, Emmy. Gamay na lang o guyuron tara ka pagawas sa kong opisina. Babe! Mawa ka na imong gusto. Ang mauwawan ka. Get the hell out of here! Fine. Okay. Sige. Kung may imong gusto, magawas na ko. Pabugnahon ko na ang imong una-una. But as soon as you come down, please call me. Let's make this, babe. Ato na ko. May atlok ra na kong payana ka. Tudlaw balik ang akong sekretary. Dinis sa opisina. We still have an unfinished business. Unsa? Wisit! Wisit! Makalagot! Makalagot! Diin ba ko dapito magkuwang sa akong serbisyo niya? Ikibuhat ako ang tanan aron matagbaw siya na ako ibabaw sa kama. Gusto siyang andaman ako siya sa breakfast. Ako sab ka nang gibuhat. Mabangon ko og sayo. Bisa pa man kung wa ko ka na buhata ka ning ato kang Dave. Kay si Dave ang miserbisyo na ako og dili ako. Pinagka kayo ko ni Dave. Ngakuwang na lang iya kong hungitan sa tanan kong pagkaon. O kuguson sa tanan kong atuan. Aron nga dili mo sangyat sa yuta ang akong mga tiil. Lakit na ang pagunaw sa kong kamot. Iya ka nang ibuhat. Pero di ka ni mo, Joshua. Ako ang miserbisyo. Ako ang miserbisyo aron lang malipay ka. Aron wa ka na ipangitaon pa. Oh, shit! Usa pa ba'y nakuha na ako? Usa pa man. Gwapa ko. Puti. Nindot ko glawas. Usa pa'y kuwang. Mas bata ang bag-o niyang sekretarya karon? Mas bag-o? Wow, shit! Shit! Bullshit! Ah! Nanay, di tayo dapat. Kau gyoy, dua pa ka matagba og musik kakaligot niya, ha? Kuya, kanahan magkuyang-uyang-uy. Master na kani ako yang-uyang-uy yan, no. Master ka mo lang, way dang tabang. Di, paya. Taod-taod lang ha, kay init pa kita ayo. Mapasok ng panit nimo tungod sa siga sa init sa adlaw. Bago pa ganing naayo imong sunburn, magka-sunburn na sad ka. Oh, okay. Good girl. Ay, dali, be. Singot kay ka, oh. May talikod kay imong buko-buko atong trapuhan. Ubon ka o niya. Dili maayo nga mauga ang singot des buko-buko. May dali-dali. Kinatawaan ba yan? Ingkitik man ako, Auntie Nanay Jenny. Oh, man napahiran ta na ka. Di man tugitik good. Iya, himo ko kasoy. Iya, Ah, unsa ko na iyang himuon? Kasoy? Dili man na mahimo ang kasoy. Kay tanong man na. kasoy, oy, kasoy. Kasol ang bote pasabot.
Di ay, mao ba? Hala, sorry lang ga. Ay, sunod na ko ha. Castle. Kasoy. Di lagi kasoy. Castle. Daan pa ko. Dini ko gid sila makitaan sa daplin sa baybayon. Sige na. Pinanggay ka ni Jenny ang akong anak. Wala mapangita si Deilin kang imi. Tungod niya. Sige na, Dayan. Castle. Sige na. Siya na ang mituman sa mga obligasyon. Nga unta, Kasoy. ang inahan ni mo ay muhimo. Castle lagi. Dako kay gikatabang si Jenny. Namo. Dako gid kaayo. Oh, Ate Ana, nakadungog ka. Nakalitok si Inday Ilin og Castle. Nakalitok siyang tarong. Nakabatik ko. Kana apo ha, manigkamot ka ha. Kabuutan sa kong anak ka, very good. Oh, thank you, nanay. Ay, Dave! Dong, hindi ka na di ay. Dave! Dave! Nakalitok ng atong anak. Nakalitok na siyang tarong. Oh. Hala! Hala, kiss nanay tatay. Oh. yagan ko nimo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!